Presyo sa karne sa Davao City ug Cagayan de Oro City misa kana karong Kapaskuhan. Ane report. Sa pagsubay sa City Economic and Enterprise Division sa Cagayan de Oro City sa Cogon Market, kamatikdan ang pagsaka sa presyo sa karning baboy nga modula ngadto sa 200 ngadto 230 pesos ang kilo. Samtang ang karning baka anaa sa 300 hangtod 320 pesos per kilo. Hinoon ang ubang produkto sa merkado sama sa gulay ug mga prutas wala milihok ang presyo. Pahimangno sa lokal nga kagamhanan nga sayo mamalit aron dili magdasok sa merkado. Ug kung mudag sa aman ang mamalitay, siguruhong matuman ang social distancing. But the rest, okay man, especially sa mga prutas, nga naandan nato, nga ibutan nato sa tong lamisa, 13 ka buok, no? So, maura man, gihapon, gulay, okay ang atong supply sa atong agri-products. Ang manok nga gikan 170 hangtod 180 pesos ang kilo, karon 190 pesos na. Samtang ang baboy nga kaniadto 260 pesos ang kilo, karon anaa na sa 280 pesos ang kilo. Ang pasayan anaa sa 420 ang kilo ug ang alimango anaa sa 900 hangtod 1,000 pesos ang kilo. Sa mga prutas, nagpabilin gihapon ang presyo sa haninong apple nga anaa sa 10 hangtod 15 pesos ang buok. Kiat-kiat nga anaa sa 50 pesos ang balot. Grapes 250 hangtod 280 ang kilo. Black grapes 400 ang kilo. Pomelo 80 hangtod 90 pesos ang kilo. Longgan 250 pesos ang kilo. Korean pear 20 hangtod 30 pesos ang buok. Melon 40 pesos ang buok. Kiwi 40 pesos ang buok. Ug persimon tag 30 pesos ang buok. Gilaumang mutaas pa ang presyo sa mga lingin nga prutas labi na sa besperas sa bagong tuig. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teko Campo para sa One Mindanao.